DXDC Radyoman Report. Gibutyag sa Davao City Police Office nga mikunhod karon ang krimen sa dakmen sa Davao gikan sa buwan sa Enero hangtod sa Agosto ning kasamtangang tuig itandi sa nakalabay nga tuig sa sama nga period usab. Matod ni DCPO spokesperson police si Captain Hazel Tuazon, naguna sa krimen mao ang robbery huban natala ang 28 ka kaso og 21 niini sulbad na og 5 ang cleared og usa ang under investigation pa, samtang nagsunod ang theft human natala ang 29 ka kaso og 26 niini sulbad na sab, samtang ang tulo clear na karong panahon na. Naguna ang mga area sa San Pedro PNP, Bunawan PNP, Kulan PNP, Talumo PNP ug Turil PNP sa dunay daghang kaso sa robbery ug theft karong tuiga. Sumani Tuazon ang pinakadakong robbery natala sa area sa Talumo PNP human malampuson na ransak sa wala pa mailing mga suspect ang NCCC Choice Mart sa Maypuan o gilima sa mga suspect ang dakong kantidad. Sigon ni Tuazon, milusot ang mga suspect sa imbornal paingon sa maong establishmento o nagparen pasab ang investigasyon sa mga otoridad aron ilhon ang mga suspitsado kung asa na usab sila. Nagtago-tago karong panahon na hinuon wa nagibutyag sa opisyal kung organized crime group ba o nakabase ba sa dakbayn sa Davao ang mga suspitsado. Gikan sa DCPO, Radyoman Joel Viray, Tatak, RMN. Tatak RMN.